Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ha? Atong ipakita kang Mr. King, Piolo Pascolado, nga dili ta basta-basta iha, nga may kaya kita, og makatugbang sa iyang kahimtang. Mommy, Kung may kaya sila sa buhay, mas labaw pa kita iha, Sarah. Mommy, Yes, iha. Mommy, dili lang ta manghambog, uy. Pasagdi lang ko, iha. Mura ka magkaroon pa na ako, eh. Mommy, Timan, iha. Mao ni asset sa imong mommy. Mom, O katong mga judges, nakailagay to nako. Usa sa nakapahimo nimong Miss Queen. Mao, ako. Mommy, igot na. Na, di ka ba mo tuo, anak? Nakailang mga judges na ako. Hinungdan nga ikaw gyud ang nahimong Miss Queen 2024. Mommy, uy. Mauwaw man sa taan na. Oh, ano naman? Anong mauwa ka? Nga sa ato pa, dili nito tungod sa akong beauty and brain? Kundili, tungod to nimo nga nahimo ko Miss Queen 2024, mao ba? Aha, no. Dili gyud nga ni ana, anak. Angayan ka gyud. Ang ako, nakadungag lang gyud to sa imong kadaugan. Anas pao. Igo na, Mom. Mao lang sab ni itisok sa imong hunahuna, ha? My beloved daughter. I am so proud of you. Liwat gid ka sa imong Mommy Imelda. Liwat ko ni Mommy? Yes, of course. Asa kam day mo liwat. Liwat gid ka nako. Why beauty contest ka ni? Ato nga appeal di ko. Bisan asa ko mo appeal. Pero, pagyud ko na imong first runner-up, second runner-up, third runner-up, samot. Wagyud ko, ana. Ang katong akong mga gipang frame, pulos gito queen, anak. Princess, Miss Queen, and princesses. Mommy, sakto na, madunggan ta. Makaingon niya nga, hambugira ka. Ay, di pa duulan ako ka ng musulti nga hambugira ko. Di ba tamparoson ko na siya? Human akong tamparos, tagaan pa na ko 1,000. Kada igo silang naong 1,000. Mommy, si Sarah ni. Hello, Sarah. Hi, best friend! Hi, nanawag lagi ka. Yes, aron dapiton ka. Ugma, arita mag-dinner sa bahay ha. Ha? Unsay occasion? Imong birthday? No, dili. Makig-celebrate lang si mommy nga nahimo kong Miss Queen 2024. Wow, sana all. Maoligi, uy. Gaynan din ako sa mommy nga dili na lang unta, pero iya mag yung gusto nga mag-celebrate me. Nga naman. So, mao na nawag ko nimo kay gusto ko nga invite ti ka nga moali ka ugma. Sure. Okay. Sure. Mo anak ko, na ako. Thank you. Kisa pa ilain nimong bisita. Lisa, may kontak ka ba ni Piolo? Yes, naa. Remember, ako ang nagdapit niya nga mo appeal sa Mr. King? Yaya, nakinumdum ko. Please, kontak ka siya, be. Pari sa sabay, 6:30 p.m. Ugma? Yes, please. Okay. Sige. Kontako na ko siya. Palihog lang, okay? Okay, sure. Okay, bye. Bye! Mag-celebrate sila, ugma.
big deal na gid kaayo sa iyang mami nga nahimong Miss Queen 2024 ang iyang anak. Ug ako pa'y pakontakon ni Piolo. Okay, ako'y mo kontak sa kong idol. Okay, ako nang kontakon. Si Risa kani. Hello, Risa. Hello, Idol. Oh, idol? Yes, idol kita, Piolo. Oh, really? Yes, you are my idol. Hello, Risa? Yes, naapa ko. Unsay ako ikalaga bitaw nimo na nawag man ka? Gisugo lang ko, uy. Gisugo? Kinsa nang sugo nimo? Gisugo ko ni Miss Queen 2024 nga ipakontak si Mr. King 2024. Wow. Nga naman. Kuan, dunay celebration sa Ilaha ugma sa gabi iba, 6:30. Invited ka ha. Gi-invite ka ni Sarah adto sa ila para makatambong ka sa celebration. Oh, mao ba? Celebration sa unsa man na? Birthday o anniversary? No! Celebration nga nahimo siyang Miss Queen 2024. Oh, sana all. Sana all kaayo, di ba? Patuon ka ha. Ya sa Manila, wa mo ko katultol. Ako'y guide ni mo, oy. Ako'y bridge para makaabot ka sa ila ni Miss Queen 2024, Sarah, okay? Ayaw ba tragod, porbida. Ikaw ang mag-asal sa pabo, ha? Aslunti ka? Ay, ilom niya. Pabo! Duha ka pabo! Vamos, eh. Sure. Pati kayo na ba yung may problema? Very good. Kisa special bisita. Naay congressman, naasay mayor, naay mga barangay officials. Okay. Pati kayo. May problema na ba? Espesyal nga mga bisita. Daghan jud kaayo. Og ang labang importante mo si Mr. King 2024. Oh, wow. Special nga bisita. Direktang pagkasulti, Buloy. Sa akong nahibawan, may kaya ka to si Piolo. O kung kadto ang mabana sa akong anak, secured. Jackpot! Ano? Sorry kayo, ha? Mhm. Bisan to dong dili pa kayo dugay nga nagkaila, no? Pero, tanaw na ako ni mo, Buloy. Buutan ka nga pagkatao. Tinuod na, madam. O, kaila mo ni Piolo, dili. Yes, kaila kay may madam. May kaya siya sa buhay, dili ba? Oh, may kaya kayo, madam. Daan, pagkit ko. Ato ko sa inyo, ugma. Oh, yes. Ayaw ka balaka. May suhol ka nga madawat gikan ka na ako, Buloy. Sa duha ka inasal nga pabo, may bayad ka. 300 matag inasal. Wow. So, ado na kay madawat nga 600 pesos. Ha? Og, unya, 600 ang imong madawat. Unya, mukaon ka man yun og balig 300 pesos. Sa ato pa, 900 tanan. Ano? Sa bayan, Buloy? Ako ang espesyal nga bisita. Ay ulos bulan lagi, porbidahan mo. Manisultis na hang Sara. Oh, ngano na espesyal man daw eh. Ay, sabi na mo ba eh. Kaparatas lubot di ba eh. Puro kinilubota yun. Sa tanaw na ako, si Mamilda. Mo na ibog di mo. Yabag magawi, komedya magawi. Ay, oo lagi. Sabi daw. Mura nang handoy nas Mamilda ba nga ikaw mo ay swerteng lalaki siyang anak ka Sara. Mao ba? O lagi ba eh. Pero, ang pangutana ron no, sa imong kabahin, may pitik bang kamingaw diya sa imong kasing-kasing ni Inday Sara? Nultian di ka. Kagusto biya kong Sara bay. Oh, kun mo na! Uy, tundok! Og, kuha na bay. Kining, Sa? kung si Sara, pangutanan sa. Sa problema? Ang sa problema na? Kung si Sara, may gusto pa na ako. Bay, Piolo. Musugot ka si Sara na ako. Bay, Buloy.
Makalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!